kadaghanan nga mga pagtulunan nga buot sa Ginoong Dios ipatuman kanato, kining maong pagtulunana usa sa pinakalisod o dili gani ang pinakalisod nga pagabuhaton sa tanan nga iyang buot ipabuhat kanato. This is a very difficult, or maybe the most difficult divine admonition to follow and to adhere to. Mga kaigsunan, gitawag kita sa Ginoong Dios nga magbalantay sa matag usa kanato. God calls each one of us to be each other's keeper. Magbalantay kita ug mananambag sa usag-usa kanato. God has charged us to be a watchman, one for the other. God assigned us to be responsible to one another. And this is a God-given charge. Diha sa unang pagbasa, gisugo sa Dios si Propeta Ezekiel pagpahimatngon o pagpahimangno sa mga tao nga naa sa pagpakasala. Nagingon ang Ginoong Dios, pahimatngon ni sila sa ilang mga daotang binuhatan. Imong obligasyon ang pagbadlong o pagpahimangno kanila. Kung kanang tao nga dautan ang binuhatan, magpadayon nga magpakasala, unya namatay siya diha sa iyang pagpakasala, ug wala nimo siya pahimatnguni sa iyang daotang binuhatan, ang Ginoong Dios nag-ingon, ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. You see, kaigsunan ko ni Kristo, tataw kaayo. God will make us responsible over the death of a sinner. Kung diha sa iyang pagpakasala, wala nimo siya pahimatnguni, wala nimo badlunga sa iyang daotang binuhatan. I will hold you responsible and accountable for his death. Apan kung imo siyang gipahimatgunan sa iyang mga kasalanan, imo siyang gibadlong sa iyang daotang binuhatan, unya wala siya manumbaling, wala magpatalinghog sa imong mga pagbadlong ug pagpahimangno, unya namatay siya diha sa iyang pagpakasala, ang Ginoong Dios nag-ingon, dili ti ka paninglan o pagabasulon sa iyang kamatayon. Busa, panghimatngon kita, mga kaigsunan ko ni Kristo, that we are each other's keeper. Sayop di ay ang pag-ingon ngadto sa atong isig kaingon, wala kay labot nako. Kay kasagaran, mao kini ang manghitabo. Sa giingon ko, lisod buhaton. Diha sa magbadlog unta, o lisod dawaton, diha sa iyang pagabadlungon. Kay kasagaran, ato ganing badlungon ang atong igsuon nga ana sa pagpakasala. Ang tubag ni ana mo ingon lamang, ayaw lang kog hilabti, kay dili pud ti ka hilabtan. Leave me alone in peace. Mulakaw lang kog ako, unya lakaw lang og imo, wala lang tay hilabtanay. Mao kini ang isaktong tubag usab ni Cain ngadto sa Ginoong Dios. Nga nangutana kaniya kung asang iyang igsuong Abel nga iyang gipatay tungod sa pangabugho. We are familiar of this story in the book of Genesis. Ang magsuong Cain ug Abel. Si Cain nangabugho sa iyang igsuong Abel. Kung sa iyang gibuhat, iyang gipatay ang iyang kaugalingong bugto, igsuon. Unya ang dugo ni Abel ning isa ngadto sa Dios nangayog hustisya. Unya ang Ginoong Dios iyang gikumpronta si Cain.
Asa man ang imong igsuong Abel? Unsa may tubag ni Cain? Why do you ask him of me? Why do you ask him from me? Nganong sa ako aka nangita kung asa siya? Am I my brother's keeper? Ako ba ang tighipo sa akong igsuon? Kinsa man ang nagtudlo kanako nga magbalantay sa akong igsuon? Apan ang Ginoong Dios wala ning dawat ni ining rasuna ni Abel, ni Cain. He held Cain responsible for the death of his own brother. Kaya igsunan ko ni Kristo, matud pa sa introduction kaganiha sa misa, nagpabilin kini nga hagit alang kanato. Apan atong isipon, kabubuton sa Ginoong Dios nga kita magbinadlungay sa matag-usa kanato. Diha sa ikaduhang pagbasa, si San Pablo naghisgot mahitungod sa pagtuman sa balaod sa paghigugma. Kung ikaw nagbaton og paghigugma sa imong isig kaingon, dili ka magbuhat kaniyag dautan. Ug wala nimo tinguhaon nga bisag unsay dautan nga mudangat kaniya. Ang pagpahimatngon sa sayop sa imong igsuon nga anaa sa pagpakasala is actually an obligation of love. Nganong gibadlong tika? Kay dili ko buot nga ikaw mamatay diha sa imong kasalanan. Dili ko buot nga ikaw malaglag diha sa imong kasalanan. So that ang pagbinadlungay di ay kay igsuonan ko ni Kristo is a labor of love. An obligation sa paghigugma. Imo siyang gipahimatngunan akong balikon. Imo siyang gibadlong kay dili mo buot nga siya malaglag sa kamatayong dayon gumikan sa iyang pagpakasala. Ang Ebanghelyo naghatag kanato og mga lakang step-by-step process sa unsang angayng buhaton nato to win back an erring brother. Una, kung ang imong igsuon makasala kanimo, nag-ingon ang Ginoo, adtua siya ug pakitaa siya sa iyang sayop. Point out to him sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Settle the differences you have with him between you privately. Ayaw siyang ipanabi. Do not gossip against your erring brother or spread calumnies against him. Kaya kung nakasala siya, tungod sa iyang pagkatawhanon, point out to him his faults. Apan ang Ginoo nag-ingon, una, duhara kamo in private, settle your differences. Again, ayaw siya ipanabi. Dinhi in effect, Jesus is telling us, spare no effort to make your erring brother admit his faults. Ipatanaw kaniya ang iyang sayop unya pakighusay dayon niya. Get things right again between the two of you. Confront the problem you have with your brother face to face. Mao kini ang sugyot sa Ginoo. Pakigsulti dayon kaniya. Ayaw ipaagi og sulat-sulat. Kaya dunay mga tawo nga ang iyang kalagot ipaagi diha sa sulat. Kay kung usahay ang sulat could be misread and misunderstood. A letter may quite unconsciously convey a tone it was never meant to convey. Kung aduna kay problema batok sa imong igsuon, there is only one way to settle it, and that is face to face. The spoken word
can often settle a difference which the written word could only exacerbate. Karon, kung naminaw ang imong igsuon, you have won him over. Unya, nagkahiuli ang inyong maayong kabubuton. This requires a great humility on the part of the erring brother. Ambot nga no, lisod. Kumprontahon gani kita sa atong sayop, lisod ang pagdawat ni Ana. Sa giingon ko, ang kanunay natong mabati nga tubag, unsa maimong labot. Who cares? Apan, alang sa mga Kristohanon, obligasyon ang pagbadlo. O kaniya nga gibadlungan, obligasyon usab ang paminaw. Sa laing bahin, kung dili maminaw ang imong igsuon, nag-ingon ang Ginoo, pagdala o usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka mga saksi. Importante nga adunay mga saksi nga makatabang to point out kinsa ang anaa sa katarungan. Ang mga saksi usab should be the ones to arbitrate. Sila ang konsultahon. Kung sa ato pa, mga consultant sila, dili sulsultant. Kaya kung usahay ang gikonsulta, maupa ang musulsul. Dili na consultant, matod pa nila, sulsultant na. Ang duha o tulo ka mga saksi, mutabang, aron magkahiuli ang maayong kabubuton. Now, kung dili pagayud siya mamati, bisag taliwa nga gitabangan na sa duha o tulo ka mga saksi, ang ingon sa Ginoo, dada siya ngadto sa simbahan. And simbahan here means ang pundok sa mga magtotoo. Ang komunidad. Ang komunidad, kinahanglan magpakabana sa samok tali sa mga magtotoo. Ang Ginoong Dios diha sa Ebanghelyo karon nag-ingon, kung adunay duha, tulo o daghan nga nagpundok sa akong ngalan, I am in their midst. In other words, diha sa pundok sa magtotoo, anaa ang kabubuton usab sa Dios. Busa ang tanan, kinahanglan magpakabana. Ang tanan, kinahanglan manghinlabot aron ang kalinaw ug ang maayong kabubuton maghari diha sa usa ka komunidad. Now, kung dili pagayud siya mamati sa simbahan, nag-ingon ang Ginoong Dios, isipa na lang siya nga langyaw o kobrador sa buhis. Isipa siya as an outsider, makasasala. Nahibalo kita giun sa pagtagad ni Kristo ang mga kobrador sa buhis ug makasasala. He treated them with mercy and compassion. Pasaylo sila, pagpasensahi sila sama sa gibuhat sa Ginoong Jesus. Kung dili sila maminaw, again, ang ingon sa Ginoo, tagda sila nga mga makasasala. Apan, giun sa pagtagad sa Ginoo sa makasasala, gitagad, gihatagan og kaluoy, He treated them with mercy and with compassion. Kaigsunan, ang pagpasaylo, Kristohanong hiyas nga kinahanglan atong mahuptan.
Ako na kining giingon. Nganong kinahanglan man kita magpasaylo? Why do we have to forgive? We have to forgive because life is too short to be bitter. Ang taong maitukon, dili kahibalog pagpasaylo, his life is bitter. Ang yang naong kanunay lamang magmugot, bisag way rason nganong magmudot siya. Ang taong dili kahibalog pagpasaylo is always suspicious at others. Na gani makasiplat niya, masuko na siya, muingon na siya. Nganong siplat-siplat man ka, na ako'y utang nimo, wala na siya hilabti. The way people look at him, he is suspicious at them. Ikatagbo sa dinha, unya mangayog maayong buntag, maayong buntag. Mutubag na siya, mas maayong buntag pa ka. Na ay babag sa iyang kasing-kasing. His life is bitter. Kaigsunan, life is too short. Mubo ang atong kinabuhi to be bitter. Enjoy life. Make peace with everybody. Life is too short. Today is ours, but tomorrow might never be ours. Nganong kinahanglan kita magpasaylo? Why do we have to forgive? We have to forgive because ako usab. Adun ako'y mga shortcomings that needed to be forgiven. Adun ako'y sala nga ako usab nagkinahanglan og pagpasaylo, nagkinahanglan nga pasayloon. So that sa imong pakaamgo nga ikaw usab makasasala, magdapit kini kanimo nga ikaw usab magpasaylo because you too are in need of forgiveness. I have to forgive just as I need to be forgiven. Kaya ako aduna usab sala nga nagkinahanglan nga pasayloon, busa ako usab magpasaylo. Why do I have to forgive? I have to forgive because to forgive is the only way to achieve peace. Ang naara sa pagpasaylo, makaplagan ang kalinaw. Peace is elusive unless we know how to forgive. Kaigsunan, pahinumduman nato ang atong kaugalingon nining maong obligasyon. Kini nga pagbinadlungay, tali sa adunay mga igsuon nga adunay diferensya, is an incumbent obligation on each one of us, isip mga Kristohano. Labi na diha sa mga magtiayon, diha sa mga magminyo, kung usahay, aduna sila'y mga pagsamok, dili pagkasinabtanay. Kung usahay, kung dili nato panumbalingon ang dili pagsinabtanay sa magtiayon, basin mo adto kini sa ilang pagbulag. Apan, if we intervene, isip Kristohanon nga adunay concern, we save the community life of the family. And ultimately, we save ang maayong pakikitungo nato isip usa ka komunidad. Kaigsunan, mao kini ang pagtulunan nga buot ipahamtang kanato sa Ginoo. Lisod. Lisod tumanon. Lisod dawaton. Apan the admonition stands. Kung ikaw mubadlong, unya dili ka paminawan, ingnalan. Sugo sa Ginoo. Aron dili ako manubag unya unsay dangatan. Kaya ang Ginoong Dios nag-ingon, paninglan tika sa kamatayon sa imong igsuon, kung siya namatay diha sa pagpakasala,
apan wala ka magbadlong kaniya. I will hold you responsible. Apan kung imo siyang gibadlong, kunya wala siya maminaw, namatay siya diha sa iyang kasalanan, I will not hold you responsible. Wala kay tulubago.